Yeah, this is our own campaign for COVID-19 Kikidik Live, an exclusive on the spot Hagna Police Station. Ako ba na yung isa, the bats, billiard mines. Sige, let's do this. 1, 2, 3, go. Kalisod na gyud sa panahon, virus of rape, lisod sa baron. Kitang tanang mga katawhan, mag-amping di angay kakumpiyansahan. Balungon magani ni nanay, mangina dili sa dunggani palabay. Kasapaan magani sa pulis kamay, mutuo kay daghanag na nga matay. Pamina ibukang kalimutaw, na ami iyaw-iyaw o among isang yaw. Kinikay kunyaw, di nititaw iaw, anong mga katawan among mapukaw. Tungod sa nagkalat nga virus karon, balaod sa gobyerno ato ang sundon sa mga garaon ug mga badlungon, oras na karon hipuson ka ugalingon. Coronavirus di ni ka kumpiyansaan kung matakdan ka. Ikaw hilantan, Mao nga tapok-tapok ato ang mikayan ug ang paglaab. ato sa silingan. Andang proteksyon, Alcohol face mask, kung doon na may lakaw, it's time to turn back. di na magbawas Panahon sa curfew, balaod na maayo di ka sa gobyerno. kalisod na gyud sa panahon, virus of rape, lisod sa baron. Kitang tanang mga katawhan, mag-amping di angay kakumpiyansaan. Balungon manggani ginanay, maminaw dili sa dunggani palabay. Kasapaan mangganis pulis kamay, mutuo kay naghanag na namatay. Iyang mga tanan sa amahan sa lungsod, diri sa Pilipinas o sa ubang nasod. Nga unta tanan kita kay makiusa aron magmalambuon ang atong kumpanya. Di kalimod daghan nga disgrasya sa COVID nga epidemya. Mao nga pandala nga akong pamilya, puno paniid lang sa balay usa kita. Distansya na gamay kung doon naman ka istorya at ang pagsunod mo sa ordinansa ayaw ka sa imo pag-inusa na una ang kayuhan sa imo mga higala. Pagabantayan ang atong oral hygiene o matag-usa ka na o safe o clean. Pagabantayan ang atong oral hygiene o matag-usa ka na safe o clean. Kalisod na gyud sa panahon, virus of rape, lisod sa baron. Kita tanang mga katawhan, mag-amping di angay kakumpiyansaan. Badlungon maganing minanay, mamina dili sa dunggani palabay. Kasapaan maganis pulis kabay, mutuo kay naghanag na mamatay. Kalisod na gyud sa panahon, virus of rape, lisod sa baron. Kita tanang mga katawhan, mag-amping di angay kakumpiyansaan. Badlungon maganing minanay, maminaw dili sa dunggani palabay. Kasapaan maganis pulis kamay, mutuo kay naghanag na namatay. Stay home or stay here, so be safe.